gahom nga Diyos nun nag-awas-awas diha ni Jesus. Mao na nga ang mga masakiton apil na sad ang giyawaan, kung muhikap lang niya or muduol niya maayo gyud. Karong panahon na kung buhi pa si Jesus, ang tanang gi-COVID di gyud kahikap. Nga naman na may protocol nga social distancing. Di gyud maayo kay ipalayo man. Niya ka mo, musugot mo nga, pahikapon mo sa tao nga posibleng na i-COVID. Niya ingnon ka, makaayo na nimo, pero gideclare sa DOH nga COVID na siya, positive. Niya moingon ang imong kauban, naaraban na gahom, makaayo na nimo, muhikap mo. Managana ka eh. Managana yun. Mauna nga niingon si San Pablo diri sa unang pagbasa, ayaw mo padala sa lipat-lipat sa kaalam ni ining kalibutana nga gikan sa mga hari or gikan sa mga pangulo sa universo kani mga espirituhanon kanabitang atong mga tuo-tuo na mga idolatry. Naam na sila gahom kanang gamiton anang pagbarang, kanang witchcraft, kanang naang atong mga diwata-diwata, kanang halad-halad. Naam na sila mga gahom kay naam sa mga espirituhanon nga mga gahom nga nias kalibutan. Pero labaw kayo ang gahom ni Kristo, matud pa ni San Pablo, labaw sa tanang mga hari ug sa tanang mga espiritu. Mao na siya. Pero tinuod na kanang naay magbugkos-bugkos dinhig mga anting-anting, kanang bakos-bakos anang lana, naaman na siya. Mga gahom na sa dinis kalibutan, pero ubos na siya sa gahom sa Ginoo. Naabtay mo dool na ko padir, na ganing unsa may akong buhaton ani nga gibarang mangkuno ko. Mao na nga magsigi lang kog suka, ikaon ako musuka. Nga gibarang kuno ko unsaon man ipag-ayo. Nako, dawata lang nga mamatay gyud ka. Ana, anong problemahon na nimo? Di ba? Anong magbakos-bakos pa man ka para di ka madutlan anang barang, nga hasta tong gabarang nimo, mamatay raman sa to, magkita-kita raman mo ato. Mao na saktong tambag, ay adto dito kay may santo kay siya, kato may santo kayo. Dinduta lagi na ipanagang ato ana mag-away na mga witchcraft niya pangayuan kag tag 50,000 may pagipalit na nimog slot. Pila na nakaslots ang 50,000? Ha? 50? Kadako na dako na kagagrasya tos langit kay matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa may kanya pagka-explain. Hinumdumi hibawi ninyo nga pagbunyag ninyo namatay na mo diha ni Kristo. Pagbunyag pa lang, patay na di ay ta. Di ba? Sige, ingna na imong tupad. Ingna, dugay na kang namatay. Ingna. Dugay na kang gipatay. Pagbunyag pa lang, awa, di mo mutuo sa kong isulti. Naminaw ba mo sa first reading? Kasi gwa mo maminaw, ha? Gatuo mo, tumo lang ko dali. Ay, akong basahon, ha? Niya na hisgot mo na siya tuli-tuli dire. Kana kunong atong katos una go sila tulion man sila, circumcision ba, pero niingon San Pablo kay sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Anhata mo tuos gahom sa Ginoo? Nga naman, dugay na tang namatay. Pero, dugay na sa tang nabanhaw. Kana, kung mutuo ta. Muna karon ang problema ang pagtuo. Ang ato magong gituhuan, tuo-tuo. Unsa man ang tuo-tuo? Matud pang San Pablo, kana bang mga kaalam nga tawhanon ba? Nga wa mahasumpay kuno sa kabubuton sa Ginoo. Mga tawhanong kaalam. Mura sag tinuod.
Murag tinuod. Parihar sa sasakyanan. Kanang Trans-Central Highway nato karon. Naigaihap dia pila na kabuk na matay sa motor dia og sa bangga. Mura na maganig tapnatsir ng atong Trans-Central Highway tungod aning patay sa disgrasya sa sakyanan. Nya wa na day nangagi. Wa na motor-motor. Pila na kabuk na matay aning ato dinhi aning atong daan padung ato sa tabla tungod anang naang bike-bike diha. Wa na nagbike. Di man mo manubag. Kana tawhanon pa lang na ha? Tawhanon. Pila na kabuk na nga matay aning pagdrive og sakyanan. Car accident. Apil pas bisyap chupilo kamumot. Wa na roy namalit og sakyanan. Da. Oh, naarasan mo, orasan na ang vaccine. Kung makahimo ta courageous tang padayon sa paggamit aning mga sakyanan, sakay anang eroplano, pila na kabuk na nga crash anang eroplano, Kobe Bryant, hasta pagani si JC Robredo, na crash sa eroplano, Ramon Magsaysay, crash eroplano, sige lang yaputan sakay eroplano. Kung courageous ta anang dapita, samot na sa pagtuo nato sa Ginoo. Di ba? Daghanang nangamatay sa pagsunod aning atong tinuhoang Katoliko. Kining mga apostoles nga gipili ni Kristo, 12 ka apostoles, hurot gini sila, murag 99% gimartir gini sila, gipangpatay. Una si Saint James, kaning igsuon ni Santiago, giputla ni Liog. Una siyang giputla Liog ni Herodes. Sunod sila San Pedro, gituwad ng gilansang sa cross. Si San Pablo nga mo'y nagsuwat sa atong unang pagbasa, putol sang liog ni untol kuno in tawag katulo dito sa yuta. Nya pag-abot sa una nanutho nga naman napunta mas lapok. Lapok nutho pa dito sa unahan. Onya, why ni sunod? Why ni sunod ani mga apostoles? O wapay ni sunod sa mga apostoles, sama nilang Pedro Kalungsod, Lorenzo Ruiz, ug sa dili maihap nga mga martyrs nga mipabaha sa ilang dugo aron pagsangyaw sa pagtuong gitudlo sa mga apostoles. Wa unta taron mag-celebrate aning atong ikawalo nga kasumaran isip parokya. Wa unta ni kaabot dinhi San Vicente Ferrer ang pagtulunan nga karon nindot na kayo ang inyong kapilya. Sabi ni simbahan ni kapilya. Narabay mo claim ani nga kapilya ko nun atong simbahan. Oh. Ngano man nganong daghan mang mudunit kay daghan ang nadutlan sa pagtuong Katoliko. Matod pa ni San Pablo gyapon sa unang pagbasa, kay mituo naman mo ni Kristo, ipatidlom ang inyong gamot diha kaniya. Mura ba kanang kahoy manggod nga nindot kay dahon, pero ang gamot naras ibabaw, inigabot sa ting-init, unsa may mahitabuan ang tanoma? Malaos. Gisulti na sa ni Kristo ang tanom nga naas batuon nga yuta, inigabot sa init, malaos. Mao na ang pagtuo sad nga mabaw kaayo, tawhanon kay nga pagtuo, wa mo gamot ngadto ni Kristo. Inigabot na sa pagsulay, labi ning hulga sa kamatayon, mamatay dayon ang pagtuo ha. Magsige ingon, simba ko in taon, simba ko. Ay di tinon. Kamoron, andam na mo mga matay. Lingo-lingo na. Uy, maugan ina, kuha tas lipat-lipat aning kalibutan na. Ang lipat-lipat sa kalibutan, mga igsoon, mao kini, likay ang kamatayon. Likay ang kamatayon. Tuo mana, dili? Ha? Ang kamatayon, malikayan? Pwede ni mo malikayan ang pagminyo. Pwede ni mo malikayan ang pagpanganak. Pwede na akong malikayan nga masakpan ko. Pwede na akong malikayan tingali nga mangunot ning akong naong. Pwede na akong malikayan nga muputi ni akong buhok. Pwede na akong malikayan tingali nga maupaw ko, nga matangtang ni akong buhok na may mga tambal ana.
Pero kamatayon, istoryahe, di gyud ta kalikay. That is the most certain thing and event to happen to us after birth. Husbuna ko ha? Death is the most certain thing or event to happen to us after death. Ang tanan nga na tao, mamatay gyud. Hastas Kristo, na tao man siya, patay gyapon. Ang mahal nga birhen, na tao man siya, patay gyapon. Pero karon atong gi-celebrate siya, mag-birthday siya. Di ba? Ikapilang birthday ni Mama Mary karon. Tungod kay mituot ang buhi pa siya. Nga naman, kana manggong word nga pagkabanhaw, mao mo na importante kayo. So karon di ay kitang nagtuo ni Kristo, tulo na ka certain events ang atong madawat. Unsa man? Birth, death, resurrection. Si Kristo namatay. Unsa ta na mysterious pagtuo? May kay mo muyaw-yaw ana na nagdaphag lang na inyong mga naong. Unsa to? Mysterious pagtuo? Si Kristo namatay. Si Kristo nabanhaw. Si Kristo mubalik ngani. May kay muyaw-yaw. Sa to pa, kay mubalik man, buhi. Si Maria nagpakita man, dito sa Fatima, dito sa Lourdes, dito sa Guadalupe, hangtod karon, buhi. Muna magsigit tag-celebrate sa ilang birthday. Kay buhi sila. Namagi magpamisa na ko ngadto sa Manila Memorial. Pader, magmisa ta ni Papa, nako ikapila, ikasiyam nga, adlaw sa dili pader ika-40, di sad pader hubkas, di sad pader unsa man birthday. Ha? Birthday? Ga-celebrate mo birthday sa inyong amahan nga gilubong. Wa day mohunong ng inyong pag-ihap sa birthday. Nahuman naman to mamatay. Siya wa pader oy kay mituo man gid mi nga buhi pas Papa. Na congratulations kamo na sa imo sunod. Oh. Ina na imong tupad. Ina mag-birthday gyapon ta, humantag kamatay. Ina mag-birthday gyapon ta. Nya anaon pa nila pagsulti. Birthday niya pa der didto sa langit. Nako giunsan niyo pagsiguro nga tuas siya sa langit. Doon na baya say mag-birthday nga tuas impierno. Kani mo'y peligro. Mao ni ang warning. Mao ni ang giingon sa atong Salmo responsorio. Ano to? Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Tanan niyang mga binuhat. Maluluyon. Nganong gakinahanglan man tas kaluoy sa Ginoo? Kay tua didtoy lugar nga ginganlag impierno. Para sa mga nangamatay, inigbanhaw na to, duha kabuk atong pagkabanhaw. Banhaon ta, aron patyon sa dayon, dito sa impierno, nasay banhaon ta, aron mabuhi sa dayon, dito sa langit. Muna kaluoy sa Ginoo ang atong sundon. Kinsa may inyong kaluyan? Kana mga tao magsigig supak nimo o kanang taong magsigig pakiluoy nimo? Kinsa may inyong kaluyan? Ang mosunod sa imong mga gusto, maluoy din ka na. Kana imong anak nga siging suyop, nya wa na say suyuponon, nya magsige naghakot og tubig, manglimpyo nagmaayo, nya magsige nagparaig-paraig nimo. Tagaan din nimo kwarta, gumagatag sibat na suyop rin na dito, nigbalik siga na sa nagmata. Nya inighuwas paloy-loy na sa na, may na sa, di ba? Wa na man tano. Din niya itong mga sasing nga boys kana ba di atong suod ba sig ana diha karon ana sa turon maningil man to kita may ilang amo at kasi kita galagad ana nila ana maninghag pa na diri sa luyo. Oy akong kaon oy pamahaw day marga at ikikay I'm hungry. Mo ana pa kung in English pa sige pas mo diha kay na nato mga amo hatagan nila nga to. Uy, inig humagkaon dili mulipot man diha nako. Ay lagi mo dinhi sa opisina lagi pag atubangan mo di. Ana gid diha. Ana gid diha magpunsisok. Nganoan? Gahuwat na sa 20. Ala, sige, ed ako inos-id na sige nang tunolin na nagtag 20. Ighatag 20, haguros lang nagdagan ngadto. Computer dayon.
Hindi ka Roots 20. Sa diya, hamag-hamag na sila. Og manilhig diri, kuha ding silig, bagnos-bagnos dayo, nagsubra na hinoon ang buling kay, ang tiil, way mga chinilas. Alam, gabagno sa silhig, pero ang tiil sad galama-lama sad. Apyod-hapyod na alsa-alsa na mga alsahonon diya. Ano man? Kinahanglan na sa additional 20, ighatag ng 20, daga na sa nangadto. Pero anong naluoy man taana nila? Ano man? Maminaw man? Maminaw maminaw yun. Pero na usahay, masipyat sad, ilas ang supakon. Na usahay ka na si William, ay man to mga bata pa der, ano man siya, akong istoryahon. Ilabay-labay man kuan dito, ilang mga sagbot, biyaan man. Iya de istoryahon. Istorya din ako pagkuman. Kamu ay mo paglabay-labay na inyong mga sagbot ha. Ingon ra ba si William na inyong gipanglabay-labay. Padir, wa gid mi maglabay-labay. Ang mga sakristan padir mo ay naglabay-labay. Ako ingon dayon nang usa, ako padir ang akong paklan, so anak ko mahurot, gidagin ako sa amo, akong gihatag sa akong mama, akong gipakaon sa akong mga manghod. Ingon sa tungod sa ako sa padir, gidahan ako sa amo, wa gid mi maglabay. Ang mga sakristan gito padir nako. Kahit yung ipangbagnos niyong mga naong dasyo, tapag kaayog yung morason. Pero kay may masa kayo mo paraig-paraig, no? Hipos-hipos din na mga kuan, kanang mga kanang mga plastic bang batol. Ilam sa pangwaon din dito. Pakita gini lang nga sila gihog dito kay kani 20 ni. Na sila. Kita sa doon sa mo sa itong ipakita, ang paghigugmaay sa usag-usa, ang paghinatagay, ang pag-alagaray, makita nas Ginoo bisan sa atong pagkamakasasala, kaluy-an taniya. Kanang kamao sa tang mo pasaylo og mohigugma sa tuig katawo, dili magpuyuan ang kahadlok, kahakog, kadao og kamapahitason. Magkaluy-anay sad ta, magpaubos ta, kay naksayod ta nga kun way kaluoy sa Ginoo, di sad ta mabanhaw. Mao na ang gamot nato, mutidlom ngadto. Hibaw na mo pila inyong ihatag, sige na manindog na ta.